Balik. Tigay, manginay. Kain pa man. Run. Hoy! Bitin ninyo! May sani ko sa mga mananap po. Nandagang nyo doon. Boss, sakay na. Boss. Lan. A few moments later. Hindi kayo sa hirap ba? Lagi mga motor ang ganyagi dito. Pero naay, yun ay muagi karon pre. Oh, naaraw tayo muagi oh. Parang na to. Boss, sakay mo boss. Boss. Di boss, sakay boss. Da. Oh shit, not good. Balik mo boss. Balik. Balik. Tigay, manginay. Kain pa man. Run. Hoy! Bitin ninyo! May sani ko sa mga mananap po. Nandagang nyo doon. Sani ko sa mga mananap. Wala para ba kung kita? Tad. May sani ko sa mga mananap da. Tad, panlastrabong tato na akong gatas. Tad. Uli na lang ko